Magbasa ta din niya sa size 30. Hatagi ang tanang mangayo kanimo, ug siya nga magakuha sa imong mga butang ayaw pagbawiin ini. Ug buhati ang mga tawo sa buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Ug kun maoray inyong higugmaon ang mga nahigugma kaninyo, kung sa may dungog ninyo, kay bisan gani ang mga makasasala, nagahigugma man sa mga nagahigugma kanila. Ug kun maoray inyong buhatan ug maayo ang mga nagabuhat ug maayo kaninyo, kung sa may dungog ninyo, kay bisan gani ang mga makasasala, nagabuhat man sa inon. Ug kun ang inyong mga panghulamon, maura ang mga tawo nga adunay inyong mapaabot nga madawat gikan kanila kung sa may dungog ninyo. Bisan gani ang mga makasasala, magapahulam man ngadto sa mga makasasala nga magapaabot sa makadawat ra usab ug sama sa gipahulam. Apan higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhati silag maayo, ug pahalama sila sa walay pagpaabot ug bisan unsa gikan kanila. Ug dako niya ang inyong balos, ug kamo mahimong mga anak sa labing halandon. Kay siya mapuanguron man bisan sa mga tawo walay igabalos ug sa mga dautan. Magmaluluyon kamo, maingon nga maluluyon man ang inyong amahan. Panghatag kamo o kamo paghatagan. Amen. Ang takos nga pinaugdo, dinasok, o tinantan, o magawas, igabutan raon niya diya sa inyong sabakan. Kaya ang takos nga inyong igahatag, mausab unya ang takos nga inyong paggadawat. Amen. 38. Magisgot kini of principles of giving. Amen. Principles of giving or act of generosity. Principle of generosity. Ang principles of generosity, itawag na siya of number 1 is a voluntary. Yun na siya, wala na siya subuha. Generous means kinabubuton. Si Ginoong Hesus nagtudlo na yun dito panghatag kamo Amen. o kamo paghatagan. Ang takos nga pinaugdo, dinasok o tinantan. Kana siya, ang takos, buto sabot ang misyon. Amen. Nga pinaugdo. Takos gani, dili tong takos nga sinaphig. Takos nga pinaugdo. Amen. Dinasok sa na siya, tinantan, dayon diyan ay pa man na siya muugdo. Pagtakos ka, imong idasok, unya dasok ra gyud, itantan pa gyud mo. Kaya na diya sa ako ba, nga na bitaw? Or ana sa kanang gitawag o takalan. Jantangan. Katong takalan, katong mosod o katong kinahon bitaw nga dako. Igante sa gantang nga katong sa katakalan na ang usa ka bakid tulo ka takal kanto siya mo titakson magbahay na gani siya sa una sa bangane magbahay na gani na og daghan pa ato kas takal sa gamay na ya daghan man mo ari ka dayon sa gantangan karon mabahin gyud mas apod gyud siya gyapon ang procedure walay sa pigay tantan gyapon to siya pinaugdo buntag dito sa mugban. Ingon niya na ang principles nga gikuha ni Ginoong Hesus. So, sa Ginoong Hesus, ang iyang gihimo, ang paghatag, ingon ito, paghatag kamo o kamo paghatagan. Doon na dayo'y gipagawas diyang kasiguruhan sa imong gibuhat. Oh. Nga naman, kaya pag ingon na paghatag kamo, o kamo paghatagan. Amen. Ha? So, sa panahon nga ikaw ni buhat niya na ingenuous act, wala ka subua o walay nag-encourage nimo kundi sa imong kinabubuton. Amen. Ang proseso sa paghatag kinahanglan nga walay tiik-tiik. Amen. Dili man ako lam, kundi kinabubuton. Atong basahon sa Mark
Marcos 12:41 o 42. 44 hangtod 44. Nakita ni Jesus ang usa ka babaeng balok dito sa sulod sa templo. Unya si Jesus milingkod at bang sa panudanan ug mga halad. Ug iyang gipaniira ang panon sa mga tawo nga nanghulog og kwarta nga nadto sa panudanan. Ug daghan ang mga dato nga naghulog og daghang salapi. Ug usa ka kabus nga babaeng balo nga miabot ug mihulog og duha ka diyo nga nibilig usa ka dako. Ug gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa pagduol kaniya. Ug miingon siya kanila, sa pagatinuod magaingon ako kaninyo. Nga kining kabus nga babaeng balo nakahulog og labaw pa kaysa tanan kanila nga nagpanghulog ngadto sa panudanan. Kay silang tanan miamot gikan sa ilang nanghingapin nga kahamugaway. Apan kini siya gikan sa iyang kapitos nihatag sa tanan nga diha kaniya, sa tanan nga iyang kabuhian. Ang description ni Ana, ang maong babae mikuha ngadto sa iyahang kwarta. Gitawag na siya og sa Bisaya usa ka dako. Duha ka buok pero ang kantidad niya na usa ka dako. Gitawag ni siya sa English og small copper coins. Onya sa lain nga translation to farting. Farting nga murag fart ba nga utot na farting nga ang maong kantidad nagkantidad na siya og 1/2 cent. Kantidad niya na sa duha ka buok nahimo na siyang usa ka sintabo. Kaning kantidad nga gihulog sa usa ka babaeng balo katong duha ka buok equivalent sa usa ka dako. Bisan sa iyang kalison, sa iyang nagpadampok pag siya sa iyang kasing-kasing, wala siya gos, wala usab siya buti, o wala siya sugua. Sa 33, iyon si Ginusos, truly, I say to you, this poor widow has put in more than all of those who are contributing to the offering box. Siya mo ay kinagamyan nga mihatag sa maong panudanan, pero sa nakita ni Jesus, siya mo ay pinakalabaw sa panang mihatag. Sa unsang pamagi? Basaha ang 44. Silang tanan miamot gikan sa ilang nanghingapin nga kahamugaway. Apan kini siyam gikan sa iyang kapitos mihatag sa tanan nga diha kaniya, sa tanan nga iyang kabuhian. Oh. Gawas niya mihatag tungod sa ilang mga hingapin. Sobra sa ilang naan nila. Oh. Pero ang babaeng balo mihatag bisan sa puhunan o sa iyang panginabuhian. Giurot niya hatag. So dahil wala niya ilain yung ipakigayon mo na to ang iyang pinakapunan. Or mo na to ang pinakalas niya nga kwarta sa tibuok niyang kinabuhi. But she out of her poverty has put in everything she had. Amen. Iyang ibutang ang tanan niya anaa kung unsay anaa kaniya. She had to live on. So, atong panigin ni Jesus, sa diyang naglingkod siya diya sa templo, doon sa halaran, iyang gipanidhan ang tanan niyang mga tao nga niadto nga to sa halaran sa paghatag sa ilang. So, nakita ni Jesus. Panghatag ka mo o ka mo paghatagan. Amen. Ang takos nga pinaogdo, dinasok o tinantan. Mag-awas. Igabutang raon niya diya sa inyong sabakan. Kaya ang takos nga inyong igahatag, mausab niya ang takos nga inyong pagadawaton. Oh. Basic nga gihatag ni Jesus. Pero sumala sa atong ma-experience o sumala sa mga testimony sa uban,
mas labaw pa ang return kaysa atong gihatag. Amen. Hatag ka, anak nga gamay nga katidad nga sibo sa imong kasing-kasing, pero ang return, anak nga panalangin sa Diyos, sobra. Kaya ang takos nga inyong igahatag, mausab unya ang takos nga inyong pagadawaton. Pero ano man nga, mas daghan man ang return tungod sa nag-awas. Ha? Tungod sa nag-awas. Kaya ang nag-awas, way labot sa measurement. Inagbutang na diya sa imong sabakan, sa return na gani, ang tanang nag-awas diha, salod na diya nimo. Amen. Dihang watag ka sa dihang imong giugdo na siya, pinaugdog, tantan, nag-aawas. Wala to'y labot dito sa imong paghulog dito sa iyang bisundan. Oh. Pero sa dihang imong gidawat na, gibutang na diya sa imong sabakan, pinaugdo, tinantan, dinasok, nag-aawas, di anas imong sabakan. So, apil ang awas nga imong nadawat. Ang return sa atong paghatag, ang return na mas dako kaysa atong gidawat. Oh, kining principles of generosity, gihimo na siya para aron dili ka mahimong kabutan ni bisan kinsa. Amen. Og ang imong katungod dili ka mahimong mapugos aron lang ka sa paghatag. Okay, free will. Sa paghatag niya, natong basahon. Matod pa diriyo, voluntary giving. Giving should be voluntary and not coerced or forced. So wala ka mapugos. Amen. Wala ka kursaha. So, atong basahon. Exodus 35:5. Magkuha ka mo gikan sa taliwala ninyo ug usa ka halad alang sa Ginoo. Busa kinsa nga masinugtanon ug kasing-kasing padad-a siya niini ug halad sa Ginoo. Ulawan ug salapi ug tumbaga. Bisan kinsa nga masinugtanon og kasing-kasing. Kaya kanang paghatag, pwede ka musugot nga doon pagduha-duha, doon na pwede ka musugot nga doon ay pagkapinugos. Amen. Oh. Pero ang sugo magkuha ka mo gikan taliwala ninyo og usa ka halad alang sa Dios. Amen. Sa daghang mga o sa daghang mga gitawag og relihiyon, grupo, usa sa ilang ipakadak-an mao ang tithing. Oh, ang tithes. Kung imong kuhaon ang history sa tithes, dili siya voluntary. Amen. Sa panahon ni Moses. Sa panahon ni Abraham, voluntary to siya. Si Abraham mihatag og ikapulo kang Melchizedek sa wala pay balaod. Kay ang law, Dito namang Moses. layo na kaayo, pila na ka generation na niabot yadto kang Moses. Si Abraham, sa dihang iyang gisulong ang mga syudad, iyang gipilde ang tanang inagaw niya, nikuha siya og ikapulo o gihatag niya ngadto kang Melchizedek. Iyang gibahayanan usab ang kadtong mga hari, tulo ka hari nga kauban niya, alay niya. Voluntary to sa panahon ni Melchizedek. Apan pag-abot dito kang Jacob, si Jacob sa diyang nagdamgo siya, misaad siya sa Dios nga muhatag siya ikapulo sa tanan nga anaa kaniya sumala sa pagpanalangin sa Dios. Amen. Kung siya panalanginan siya sa Dios. Genesis 14:18 hangtod 20. Ato ni siyang hatagan og distinction ang tithing og ang giving. Oh. Ug niya si Melchizedek nga hari sa Salem, nikuha og tinapay og bino ug siya mao ang saserdote sa labing labaw nga Dios. Og siya gipanalanginan niya og bingon, dalaygon si Abraham sa Dios nga labing labaw, nga tag-iya sa langit ug sa yuta. Ug dalaygon ang Dios nga labing labaw, nga nagtugyan sa imong mga kaaway nga anha sa imong kamot. Og si Abraham yatag kaniya
sa mga bahin nga ikapulo sa tanan. Di sa gikan ang gikuha ni Abraham nga ikapulo Sa tanan. sa tanan niyang inagaw. Kana nga kapitulo. Tanan niyang inagaw gikan sa gubat. Nga ang syudad nga iyang gisulong o iyang gigubat, ang tanan nga mga goods nga iyang nadala. Motoy iyang gihatag ngadto kang Melkisedek. Si Jacob 28:22 sa Genesis. Misaad siya. Oh. 28:22. O kining batongha nga akong gipatindog ingon nga haligi nga handumanan mahimong balay sa Dios. Ug sa tanan nga imong igahatag kanako sa pagkamatuod ang bahin nga ikapulo akong igahatag kanimo. Kanusa man na siya natuman. Si Abraham, mao kani ang apuhan ni Jacob. Sa ilahang kaliwatan, bloodline yun na siya ni Abraham. Kaya ang anak ni Abraham, si Isaac, ang amahan ni Jacob. Si Jacob, mao kini ang gihinganlan og si Israel. Gikan sila nagpuyo sa Egypt og gipagawa sila sa Dios kay pagabdalon sila dito sa yutang saad. Diin dito nagapaagas ang dugos o gatas. Ingon niya na kabunda. Ang yutang saad gihatag sa nila sa Dios. Ari na ta sa the covenant of God, Israel under the Mosaic law. Si Jacob nanumpa, libaw na siya. Doon na siya nahimo nga covenant ngadto sa Dios. Mo na siya ang iyang pagkigsad, nya muhatag siya ikapulo sa tanan nga unsay anak kaniya. Kinsa si Jacob? Mo siya si Israel. The covenant of God, Israel under the Mosaic law. Ang Israel na ilalom sa balaod ni Moses. Diha na nga ang tanan nga anak kanila sa Israel magahatag sila sa ikapulo ngadto sa Dios. Atong basahon unsa man ang ilang ikapulo nga ihatag nila sa Dios. Leviticus 27:30. Doon ay mga klase-klaseng mga ikapulo. Ug ang tanan nga ikapulo sa yuta maingon man ang sa binhi sa yuta mausab ang sabunga sa mga kahoy iya sa Ginoo. Ini mao'y butang nga balaan alang sa Ginoo. Every tithe of the land, whether of the seed of the land or the fruit of the trees, is the Lord. It is holy to the Lord. Ang tanang ikapulo sa yuta o ang bunga sa mga kahoy gikan sa Dios, iya sa Dios. It is holy to the Lord. Balaan ka na sa Dios. Amen. Unsa man ang ikapulo nga ihatag sa mga katawhan ngadto sa Dios. Dako manggug kayo twist sa atong kapanahonan karon kanang naggitudlo og ikapulo. O inverted or kanang opposite ang nakahimtang karon sa nanggituman og ikapulo. Ang panaan, ang panumpa ngadto sa Dios si Israel ra og ang gihatagan sa balaod sa paghatag sa maong ikapulo ang Israel pod. Doon ay mga klase-klaseng mga ikapulo. Unsa man ang mga ikapulo? Doon ay gitawag og Levitical tithes. Unsa man ang Levitical? Atong basahon. Numeros 18, 21 hangtod 24. Ug kaniya karon gihatag ko sa mga anak ni Levi ang tanang mga ikapulo sa Israel alang sa pagkapanulundon. Nagtumbas sa ilang pag-alagad bisan sa pag-alagad dito sa balong-balong nga pagatiguman. Ug sukad karon dili magaduol ang mga anak sa Israel sa balong-balong nga pagatiguman aron sila dili magdala sa sala ug mga matay. Apan ang mga Lebihanon magabuhat sa pag-alagad sa balong-balong nga paggatiguman ug sila magdala sa ilang pagkadautan. Kini mao ang balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Ug sila dili magaangkon sa panulundon sa taliwala sa mga anak sa Israel. Kay ang ikapulo sa mga anak sa Israel nga ilang gihalad ingon sa halad nga binayaw kang sa Ginoo akong gihatag nga panulundon sa mga Lebihanon. Tungod niana
giingon ko kanila sa taliwala sa mga anak sa Israel, sila walay panulungkot. Klaro na diya, gitawag na siya og Levitical tithes. Oh. Alang lang na siya Sa Levites. sa mga Libihanon. O aniya karon gihatag ko sa mga anak ni Levi ang tanang mga ikapulo sa Israel. Alang sa pagkapanulundon na tumba sa ilang pag-alagad bisan sa pag-alagad dito sa balong-balong nga pagatuguman. Ikapulo dawaton ngadto sa mga Libihanon. Unsa man na yung Libihanon? Ang Libihanon, ang tribo ni Libi, wala siya'y bahin sa yuta sa Wala sila sa Israel. Oh, wala. Sa pagbahin-bahin na sa yuta, siya lang ang walay yuta, bahin nga yuta. Tungod kay ang iyang bahin, mao ang pagkasaserdote o ang halaran. Ang ilang ikapulo, ang tanang mga tribo, magdala sila og ikapulo ngadto sa mga Libihanon aron doon na sila ay makaon. Ang pangutana, kinabubuton ba nila ang paghatag? Dili. Nga naman, covenant man na or Tulumanon ba? balaod man na nila. Usa nga ilang dili masunod sa balaod, dili gyud sila mamatarong sa pagtuman sa napulo ka sugo. Kini nabilong man ni siya sa sibilo ni siya. Tax man ni nila. O sukad karon dili na mag-uol ang mga anak sa Israel sa balong-balong nga pagkatiguman aron sila dili magadala sa sala ug mga matay. O kaya no, kung mag-uol man nga na-supply man siya. Apan ang mga Libyanon magabuhat sa pag-alagad sa balong-balong nga pagkatiguman ug sila magadala sa ilang pagkadautan. Kini mao ang balaod nga walay katapusan. Ngadto sa iyang inyong mga katawan o sila dili magaangkon sa panulundon sa taliwala sa mga anak sa Israel. Kaya ang ikapulo sa mga anak sa Israel nga ilang igalag ingon nga halad nga binayaw sa Ginoo akong gihatag sa panulundon ni sa mga Libihanon. So, kining gitawag og ikapulo nila nga gitawag og halad nga binayaw. Doon naman ko'y halad sinunog, halad binayaw. So, nagrepresent na siya sa ikapulo alang sa mga Libihanon. Gitawag siya og Levitical tithes. Doon na po'y gitawag og festival tithes. Alang sa ilang mga kapistahan. Okay naman sila mga pista. Feast of the Weeks. Oh, Feast of the Weeks. So, ano na? Passover. Oh. Og so arita diri sa Deuteronomio 14:22 hangtod sa 27. Kinahanglan gayud nga pagalainon mo ang ikapulo sa bahin sa tanan nga abot sa imong binhi. Kanang nagagitkan sa imong baol tuig-tuig. Unsa man ang baol? Imong umahan. Ay, Kinahanglan gayud nga ang nga pagalainon mo ang ikapulo sa tanan nga abot sa imong binhi. Unsa may binhi? But kasabot kanang imong gitanom. Kanang imong giuma. Once kani nga magtanom ka pinagig binhi, doon na gyud kay ilain anak nga ikapulo sa iyang abot. Kanang magagikan sa imong baol. O, baol lagi. Sa imong gitikad. O magakaon ka sa atubangan sa Ginoo nga imong Dios sa dapit nga imo ayang pagapilyon aron pagapuy-on dito ang iyang ngalan. Ang ikapulo sa imong abot, sa imong bagong bino o sa imong lana o ang mga panganay sa imong panon sa baka o sa panon sa imong karnero aron makakat-on ikaw sa pagkahadlok sa Ginoo nga imong Dios kanunay. Tanan abot sa imong baol sa tanan imong mga kahayupan. Oh, diya lang nga punto sa atong kapanahonan karon. Diya lang nga punto ha. Wala gyud ni siya isa-isa sa naghatag si kapulo. Pag yun nakaigo ba? May nakatumbo. Nga naman,
Unsa may gihatag nga ikapulo sa mga tao karon nga naghatag sa ikapulo ug sa nagtuman niining ikapulo. Og wala kay mabasa sa Biblia nga dunay naghatag og ikapulo na kwarta. Wala. Ang abot yun. Abot. Kining sa atong kapanahonan karon, disundog lang na sila sa balaod sa mga Hudiyo. Balaod sa Israel. Og ang tanang gawas sa Israel, walay labot sa ilang balaod. O, practical man yun ni siya nga pamalaod. Di man yun ni siya nga spiritual. Practical ni siya. Abot sa imong baon, tanang bunga sa imong binhi. Imong panon sa imong karnero, imong panon sa imong baka. Gitawag na siya herd. Herds. O, mga panon. Naay balaod ana sa paghatag may tungod sa imong panon. Ang imong karnero niabot ang gidaganon og 19 kabok. 19 kabok, wa mo abot og 20. Pila may ihatag nimong ikapulo. Bisan na lang ang imong panon miabot og 11. O bungkig ba? Pila man ang imong ihatag na ikapulo. Sumala sa Biblia. Dili pagakwintahon ang sobra. Kadturan mo tangkod sa napulo. Bisan pag moabot og 19 ang imong abot, usara gyud ang imong ihatag nga ikapulo. Kung dili kaabot sa napulo ang imuhang panon, wala kay ikapulo. Mo ni paagi. So di kintahon ang sobra. Dili. Pero wala sa niingon nga puwang kanang kuan dili kun pwede. Dili man ka makahimog hatag sa ikapulo kung siyam raman. O magkabot na pulo. Nagkabot sa ikanapulo. Mag-count na po kaglayang na pulo, mahatag na po ka. Pabuton sa tunimo tong Ha? buhay. Okay. Pero sa ato karon, sa atong arithmetic nga pagkakuan, simple arithmetic nga atong gamit, kwintahon tong imong pila ka buktanan, kuhaan ang kapulo. So napakoy pikas niya. Dili na siya. Naa diha ang words sa sundog-sundog. Yan naman nga doon na may ingon ani nga klase nga kuan ikapulo. Gitawag ni siya festival rites. Tungod kay mao kana ang ilang pagkakanon sa panahon sa pista. Well, kagamay ra na kasi kagamay. Intiro na sud magdala og ikapulo. Bisan pag isa-isa lang kada balay. Katay na gana. Oh. So, doon na po'y ikapulo alang sa mga babaeng balo, alang sa mga ilo, alang sa mga dumuluong. Mamitaw nga, dalaan ninyo ang inyong tibok ikapulo ngadto sa balay tipiganan. Aron dunay makaon dito, kinsa man day ang yadrisa ni ana. Ang gato bang mga saserdote dili, Ang nagbantay ang keeper. dili. Dili. Ang magkaon na dito mo ang mga ilo o ang babaeng balo o katong mga dumuluong. Sige, padayon ta basa to 28-29. Sa katapusan sa matag tulo ka tuig, every 3 years ni may tabo. Every 3 years ni may tabo mohatag kani nga kwan. Magadala ka sa tanan nga ikapulo sa imong mga abot sa maong tuig. Sa maong tuig ha. Sa ikatulong nga tuig magdala ka. Og tigumon mo dito sa sulod sa imong mga ganghaan. Og ang libihanon sanglit siya walay bahin. Klaro kayo ha? Og ang libihanon sanglit siya walay bahin. Walay bahin ang mga Levites din eh. Kung padulundon uban kanimo, og ang dumuluong parin, og ang ilo orphan, og ang balo nga babae widow. Og mga busog aron ang Ginoo nga imong Dios magapadalangin kanimo sa tanan nga buluhaton sa imong mga kamot nga ginabuhat mo. Kanang sa tinuig nga ikapulo,
sa matag tulo ka tuig, ang tanang abot mo sa intero tuig, magakuha kag ikapulog imo ng tigumon o ibutang mo diya sa gangaan. Gangaan dito sa templo. I-gather na dito sa mga libihanon, ibutang na dito sa kanang ingon diya nga diya sa balay tipiganan. Ano malakyas. Oh. Kana siyang balay nga tipiganan, sa English na siya storehouse. O dili na packet. Naon sa sa itong panahon karon nga ang text packet naman. Packet ang mga inaghatag og text. Packet na siya. Dili na mao. Asa man na siya makita. Nga kana siya nga mao na Malakyas 3, 8 hangtod 10. Bunog na kayo. Halos na ng mga pastora na mo'y nagamit na. Kaya aron panghadlok na siya dito. Panghadlok or panghagit. Aron laliman ka nga ablihan sa Dios ang bintana. Ang tabuanan o ibubo ang panalangin. Na walay dapit niya kabutangan. Oh, sige. Makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa ni ana, kamo nangawat ka nako. Apan kamo nag-ingon, unsaon na mo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo o sa mga halad. Kamo gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot, kay ako inyong gikawatan. Bisan kining tibuok nga nasod, dadan ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tibiganan, aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Ha? O pinaagi niini sulayin ninyo ako karon. Nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Kung dili pa buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit ug bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat ninyo. Ang pangutana, ang paghatag ba sa ikapulo, mga susi sa panalangin? O sumala sa saad sa Diyos sa pagtuman nimo sa balaod. Kaya ang tithes is under the law. Balaod na siya. Ngano, mayon dahil Ginoo, nga makapangawat ba ang akong mga katawhan? Ang anak sa Diyos? Makapangawat o sa halad o ikapulo. Ngano man nga makapangawat man? Tungod kay compulsory ang paghatag sa ikapulo kay kana balaod. Og dili ka mohatag, kasala ka. Ang iya sa Dios imong gikuha, so imong gikawa. Diba? Mo na logic niya sa maong bersikulo. Kauna mo sa pagpangawat kanimo sa mga ikapulo o sa mga halad. Sa 9, kamo gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nasod. Wala maghisgot og bisan tibuok komunidad nasod nya naman kay ang balaod sa Dios entero nasod sa Israel. Kay mauna ang vow ni Jacob tali sa Dios. Maghahatag ako kun unsay anak kanako. Mo na ang iyang panumpa ngadto sa Dios. Tungod niya kay siya man si Israel. Og hatagan nimo og brood ang imong pagpanabot, maabli masabtan nimo. Kamo gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot. Kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nasod. Tibuok nasod. Kay ngano, nalangkob na siya sa usa ka ngalan ni Jacob si Israel. Kay si Jacob mao ang nasod nga Israel. Busa ningon ang Ginoo, dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo, dili na kulang tibuok na. Tanan. Ngadto sa balay nga tipiganan, dili dito kang lang. Balay tipiganan, dili pod kwarta ang ihatag. Karon kay ikapulo centralized, pwede na i-GCash. Lisod na sa church ang gitawag og cashless offering and tithes. Og atong i-revise ang mga bersikulo. Ingunana na ba dahil karon manapi ang mga alagad sa Dios? Ang ingon diri. Gawas pa, patay labot kay tibuok nasod sa Israel. Gihatag ang balaod diri sa Malakyas sa Pero hantod ka alang sa tibuok banay sa Israel. gimmicks man nimo. Ngano? Kay Because of money.
Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga naghatag og ikapulo kwarta? Kay kung muhatag kag kwarta sa imong nga imong ikapulo, dili ka makatuman sa sugo. Dili ka makatuman sa balaod. Ang abot raman. Abot ang tanang binhi, bunga og imong mga panon. Yan ang explanation. Ikaw na narbaho ka. Unsa imong trabaho? Tuwa ka dito sa farm, tuwa ka sa pigiri. Ikaw tuwa ka dito sa poultry. Ikaw tuwa ka dito sa bakahan. Ang usa tuwa sa kandingan, tuwa sa kayupan. Ang pangutana, inagsweldo nimo. Liable ba ka nga mo baya mo hatag sa ikapulo? Dili. Nanarbaho man ka, wa man Mana sa look title. Sa loob kay tingog sa ilaha. Ha? Wala kay labot sa ikapulo. Kinsa man ang pangayuan sa ikapulo. Ang tag-iya nga mo'y tag-iya sa mga kahayupan. Gipatiman ka og karang kahumayan, kabasakan. Gipatiman kag kalubihan. Inag-ani ato. Doon na ba kay ikapulo? Wala. Kaya ang abot dili imo swildado ra ka. Kini dugay yung panahon ni gihimong panapit sa mga pastor. Dadanin niyo ang tibuok kay kapulo ngadto sa balay tipiganan. Aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Makaon ba ng kwarta? Birahan ka. Unsa ni kapulo may padala? Bunga, abot og hayop. Specific na. Dahil sa babasa sa Deuteronomy, nga kung ikaw ito sa layo, kung magdala sa imong ikapulo, paingon dito sa pista, nga dalon nimo ang imong ikapulo dito for festival tithes. Unya, gitugot nga ibaligya nimo ang imuhang baka dito nga imong ikapulo or unsa nga hayop or unsa nga lagutmon ang imong dala. Kay dili nimo madala nag-travel. Pero pag abot nimo sa mong dapit, imong ipalit sama sa imong gibaligya ug dalon nimo dito sa harap. Isame ya po. Mao na siya balaod sa paghatag sa ikapulo. Dili kwarta. Sekto. O iya na ganing gibaligya ha. Pero dili man kwarta mo dalon niya dito. Iyang ipalit balik ug balik Maong value. sa maong balyo o maong klase. Og iyang dalon dito sa balay tibiganan. Oh. Unsay saad sa Ginoo? Kung mamao, aron nga dunay kalanon diha sa akong balay o pinagi ni, sulayin ninyo ako. Nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit o bubuan ko kamo sa panalangin. Sa pagkaagi nga wala na onyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. O wabli ang langit, unsa man? Unsa may ilang panalangin? Ulan kay sila mag-uuma. Hatagan sila ulan. Aron ang ilang agriculture, dako og abot. Ang ilang mga hayop, dili mamadan, dili mamatay, kay dunay tubig mainom. So ikaw po, nga abundan siya ang imo ang abundan siya ang imo kinabuhi po. Diha ang wrong interpretation. Wrong application. Misunderstanding. Si Ginoong Hesus, sa iyang pagministry, doon na pa ba siya tudlo sa paghatag sa ikapulo? Wala. Wala siya magtudlo may tungod sa ikapulo. Specific na siya na tao ilalom sa balaod. Tinuod. Oh. Siya may nagkuan sa balaod. 23 sa Mateo. Bisan ani Sir Baboy na nagkuha silang ikapulo ilang yatag. Basahan. Alaot ka mo, mga istriba, Oh. mga parisiyo, mga maot. Kaya nagahatag ka mo ikapulo sa yerba biena o anis o O kumino. Oh. Apan wala ninyo buhata ang labit pang hinungdanong mga butang sa kasuguan. Oh. Na mao ang hustisya o kaluoy o pagtuo. Oh. Kini mga butanga kinahanglan gayud unta nga inyong pagabungaton sa So walay walay pagdiya. pagdiya Pagdiya sa uban. Yan naman, lahi na ang pagbadlong o ang pagpahalaga ni Ginoong Hesus. Nga naman, tungod kay ang balaod, walay hustisya o kaluoy. Ngano ang tao nga maglapas sa balaod, At yun man. labi na og serious
nga iyang nahimo nga sala. Patyon pinagis pagbato. Bisan pa mahingin Ginoong Hesus, alakot ka mo mga eskribag Pariseo. Nganong eskribag Pariseo man? Tungod kay sila ang magtutudlo o magtigpatuman sa balaod. No keeper. Sa dihang nakasala sila, ang Pariseo mo'y mo-order nga batuon siya, patyon siya pinaging pagbato. Patay. Naghatag kamog mga ikapulo sa herbaboy na anis o kumino. Mga tanom o panakot. Wala si Ginoong Hesus magsugo bisan sa iyang mga tinunan. Ang ilang rason, o sa iyang rason, Majud. ihatag ni Cesar ang iya ni Cesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Correct man na. During sa time, fit man na sa ilang panahon. Nga naman, tungod kay ang Israel, under sila sa kustodiya sa Roma. Tungod kay sila, nabandid sila. Nabihag sila. Nabihag sila. Tungod kay ang naghari, ang nag-reign anang nga panahon, ang Roman Empire. So, what is Caesar? Dili, who is Caesar? Caesar is a title of office of the government. Gobyerno na siya, mauna sila, more ang paghatagan sa atong buhis. So, ano na nabilong siya sa treasury? Treasury na siya. So, unsa man na? Ihatag ni Cesar, ayan ni Cesar. Pag-iyon pa, ukba ang baba sa isda. Doon na salapi. Unsay naasa sa lapi, unsay nadia. Naong ni Cesar. Mapita na gitawag og Julius Caesar. Gobernador man na siya. Or mo man na siya nagkuhan diya kapita. Caesar is a title. Si Julius ang tao mismo nga naghupot sa mga posisyon. So, ihatag, kisang nauna siya, kang Caesar. Okay, ihatag ni Caesar ang yan ni Caesar. Mao nga si Apostol Pablo sa Roma, nagsulat, o si Apostol Pedro, sa Pedro, nagsulat, nga magpasakop ka mo nga magmasinugtanon sa panggobyerno. Buot pasabot, kadang iya ni Caesar, nga bahin ni Caesar, ihatag, mao na ang imong buhis. Mao na ang iyang buhis. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios, mao na ang imong ikapulo. Sa ilang panahon. Okay. Patabuabot sa ito ang title, Principles of Generosity. Naghisgot sa padire kay tithes is paghisgot na ganita giving, ang una-una na yun sa uban nga mga tither, what ay lain? Tithes giving na siya. Kung mubasa ka sa Biblia, ang tithes is pay, not give. Pay. Why pay? Nga naman, tungod kay mo na imong utang sa gobyerno, imong bayaran. Pero noon mo na siya, kay nga banaod na siya. Kay ug hatag ka, walay kondisyon. That is free nga mo hatag ka. Walay banaod nga nagpan. Pay your tithe. Dili na siya give your tithe. Yung pay na. Asa i-address? Sa Dios. Kay ako ang tanang ikapulo sa yuta, nagaingon ang Dios. Adto, ihatag sa mga Lebihanon. Ang ila, sa uban, hatag mong ikapulo, hindi mo maglisod. Kaya ang saan sa Ginoo, diba, sulayin ninyo ako, diba, ablihan ko ang tambuanan sa langit, o ibuko ko ang padalangin niya, walay igong magkabutapis. Karabi ka, lunup-lunup na diya. Dili mao. Yan naman, ilang gitwist, alang sa ilang bulsa. Kaya, storehouse, dili bangko. Storehouse, but pasabot, budiga. Storage sa panahon sa tithes.
dili kwarta Kay dili. ni-recess atas ato ang destiny of the church kay basin biya og na ilalom tani nga nagtawag tag church unya basin biya og mahulog ta diri sa asa to Tights. Ari sa lake ari sa lake mahulog ta diha pit. Sa pit. dili kay sa senior man to Sa senior. si senior man to mahulog sa pit so ato na siya i-expound pa karon sa loob Makasabot. kay og